Good morning. Good morning. Season kaayo ni Guys, mo ni among sudarong karong buntaga guys. Ni. Kuha ni Bawa po ni mga tawanan Bert. nga ganahan sila ani. Lalay, Buhi pa lagi guys. Kuha ni Bert. Lobsters ni guys. Dugay gini siya mamatay Laing guys klase sa kay lobster. taga ramay matag-an ani, di man ni mabunog kay murag simod ramay makawitan. Buhi pa siya guys. Oo na nga, buhi pa gyud na siya guys. Taga ramay. Maabot sa among Taga may panimalay. nakakuha niya guys. So murag wa try na tag-an ani. Nganlan ni namog Oo limukon na nga, guys. dugay Ang gyud butok siya sa abon mamatay sa ingan kay ani. wa man Ang ni uban siya po ni nabunog. lobster, laing klase sa lobsters. Pero kani nganlan gyud namog limukon. Di limukon nga ga lupad guys or limukon barangay. Sa restaurant ani guys, mahal ko limukon nun siya. lobsters ni guys. Nauso jud ni karon may kuha sa Yes, mga amo, palangreon guys nga namaon og kanang bubarak to ra man murag musibor ang punis isda. bulinaw dili. labas. Kay pagkakaroon guys, ang Valencia daghan kay bulinaw labas. Nabiling pumituwas Mao guys na kay nga. na may di mo kaon og Amantira na mo isuwa ni guys, ang mga isda mo ring baligya. Kay mo ra Bilan man po po na mo mabilin og sa mo is ani guys panud-anon. para isuwa. A few moments later. Mao ni sila guys, busy na kaayo bits the bulyo og among committee sa Kagawad on Health. Nitabang po namo guys pagpailong na sa tanan. Nag aso-aso ning amo ang gasigasigan ning among abo ni pag-ayo guys. Busy po ang uban. Kami gid ani guys tinabangay. Nining time guys na ako sa barangay kay hatag mig vitamins guys dapong feeding sa mga bata. Kauban ko ang mga BHW ani, midwife ug ang BNS. Daghang kaayong nanay ani guys. Daghang kay mi nagtapo ka ani. Og nalipay kay ko guys kay daghang nanay ni tambong ning maong feedings and given to the vitamin A. Parang bisya ni guys, ang uban to sa sud sa may kusina naggama og feedings, ang uban po nang hatag vitamins. Ako po ani guys nanimbang nanguha po ko og height sa mga bata. Basta kami ani guys busy kay mi tanan. Pero sige lang man guys kay nagmalampuson po na mo ang katuyuan rong hapuna o nalipay jud ko ani guys kauban sab sa amo ang kagawad ong committee nitabang po ni si ani guys pang arrange sa amo ang mga kalihukan o pasensya na mo guys.
Ako lagi nanimbang guys. Mo na no katawaran ko sa uban kay kini mga bata magkawawa na nilang mga sapatos tungod sa naghuot na kaayo guys. Na bawo gasa ng iyang sapatos. Ani kawa naman diha. Og dinhi guys akong tapuso na kining akong video og ako mo yun guys. Salamat. Bye-bye.